Agustinirin ko, usa ka US at Filipino student. O usa ka certified pageantera. Karon, ako nagapasiugta sa usa ka advokasya nga puno og edukasyon o kalingkawasan. Breaking stigma, raising HIV awareness. Apan, ang tinuod ng mensahe mao kini. Ang HIV dili usa ka salot. Kini usa ka kondisyon nga pwede tambalan o pwede malikayan pinaagi sa edukasyon o pagkaandam. Ang pagsugod sa usa ka lakang pagpates mao'y pinaka-importante nga pagpaagi aron maluwas ang imong kaugalingon ug ang uban. Gusto ko ipakita ang kahayag sa pag-uswag. Ang stigma mao ang hinungdan sa daghang kasakit sa mga tawo nga naapektuhan sa HIV. Ang stigma mao'y nagpadako sa kahadlok ug nagpugong sa pagtabang. Apan, unsa man ang atong mahimo upang maundang ang stigma sa HIV? Kung maghisgot kita sa HIV, kinahanglan ato ning tan-awon dili nga usa ka salang nahitabo, kundili usa ka kondisyon nga kinahanglan natong tabangan. Tabangan ang matag usa nga magpuyo og malipayon, mapugngan ang transmission o magpabilin nga malipayon uban ang tambal. Ingon sa usa ka future educator, journalist o leader, magbarog ko sa pag-undang sa stigma o sa pagpakalap sa tinuod nga impormasyon. Dili kani pagbuntog sa kahadlok, kundili paghimo sa lakang. Dili ang HIV ang sakit sa katilimban, kundili ang atong paghusga, kahadlok ug pagkahilom, pagkahiusata.